Pemang nan ano ata asaw? Kastoy mo nga, aga kurkuri sad-sad no, daduma na eh. Oh, Nay. makikita mo na eh. Ano ata ti sakit na dito yang kinasalsalon at mo dating aso ka? Talual daw nga kastoy, magmait na Nay. lang mo idi, kuda ito ka. Idi napantay jay, nagipantitugtugaw jay, antikapilya. Kasla mo lagar ariwang nga ako malulawan. Nabati pa idi jay. Nya taagas na dito yan eh. Oh. Apay nga, kasla mo agmanti kurasaw. Masyanak pa ate aso na oh. Permay. Madingatan na laso natin mate. Kaya ka mo yang ata. Kasla natukol mo kami natatingid na na eh. Dasa nang malaw. Gede mo ah. No, ada ko maka agas di mait ko ma. Ito yung maamaw, di naman mo bagas sakit na. Ate kwa sakit na ata dati aso na eh. Kaasim mo ni sapi kadwa tayo pa magigim-gimo nga ito eh. Nay, magmuder. Ernie. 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 Bruni. Awa na yung makatkatayin sa amat tayo. Nay. Ernie. Nakasalsalon at lady namin sa sila nakilong kami natin na eh. Mga kasla na kilo at tingid na. Nagdugol pa na minalo do siguro araw ito daldalan. Nay. Di na war may bagati sakit na ito aso. Nay, limtig sa pa ito na Sila nay. natukul at tingid na kami. Natukol sa ito nay. Nya tay. Nay. Oh, Nay kasakitan sa. huwag kasakit na nay. Kasla natukol nagsinan sa tawa kwa. Ato, Ata. mga ng malaw. Madi marung kamkamat ti motor data. Madi mal, Nay? nay. Nawa, nakwara ito tingid na araw. Natukul sa mata tingid na. Dila na siyan mga kwan no kwan. Baka nakikiwa nga ta. Nakiapa nga ta man. Kaya pa itong minalo da araw. Siguro. Itilam mo. Ore kumano matudungan ti antibiotic. Nasla natukol nga ro. Dito yun na nay. Dita nagdugol ata eh. Dito yun eh. Nay. Oh, Baring nga dagkumin nga kwa. makaam mo. Maka mga agas na ata eh. Sa bali titingid na eh. Sila nagdugol ata na eh. Ata hindi banda na dita kwa. Ano eh? Tingid na. Ito. Dita. Na nalipak ato siya. Kasi sayang ata aso na eh. Sabi tatala nakaaso ti dakkel ka. Nga raw. Kasama na sarantang hana makakarigatan tiwag. Dirin din din. Talaga na eh. Munti kat kadwa tayo nga mapansurungan anay kadakwan. Mapangkapilyan. Ore kumamat. Ano kumamat? Amo nang ibaga sakit na. Mat. Naman eh. Pakanentay ka di naman kahit mga anay. Ngay. Kayo unay. Sayang. Mga na nagtagkadwa nga pusa kinasaw. Nganin natin kadwa na tapusan taon. Kas lang ko na natukul sa. Sila natukul nga min dita. Dita kastana na eh. O dita tayong titingid na. Well, Dita. ore Ano in kawar min kakabsat ta baka kwa. Tumalaw ka. Baka matay dita. Daldalan ka. Dito lang Bukang sa sakit na siguro ta ko makukudkud ma. Nakakudkud mo. Dita tingid na. Dugol dita na eh. Matalyo pulaws. Saka ano kwa. Ibababa na tatagong nan. Sadag nagsagot ako. Mailot. Siguro mangilot. Aso.